Makaagni ang disenyo sa bagong tukod nga City Library and Information Center sa C. Bangoy Street, Barangay 34-D, poblasyon ning syudad. Upat kaanda na ang City Library ug moderno ang mga pasilidad. Makita ang state-of-the-art, high-tech facilities, book ug reading corners sulod sa library. Dunay magazines ug newspaper section. Duna sub-online public access catalog nga computerized nga hulip sa print card catalog. Plastado og lapad ang sulod sa library ug gisigurong komportable gyud ang mga book lovers ug researchers panahon sa ilang pagtuon. Duna sab kini roof deck nga pwedeng kaistambayan. Dunay gipangbutang nga mga tanom ug pwede sab masud-ong ang palibot sa syudad. Abril 24, 2018, dihang gisugdan ang konstruksyon sa City Library and Information Center. 40 million pesos ang gigahin nga pondo sa Davao City LGU alang sa konstruksyon niini. Human ang kapin upat ka tuig, maablihan na gyud kini sa publiko sugod ug mga adlaw Hulyo 15, 2022. Kahinumduman nga sa milabayng bulan, nagpahigayon na og ocular inspection sila City Councilor Pilar Braga nga mao'y nanguna sa pagduso sa City Ordinance No. 0818-21 Series of 2021, an ordinance modernizing and strengthening the Davao City Library Information Center, kun the Davao City Library and Information Center Ordinance. Tumong niini nga mahatagag modernong pasilidad ug lugar ang mga tawo din dunay daghan og kakuwag impormasyon. Sa Facebook post sa Davao City Library and Information Center page, gipahibalo ang publiko nga kinahanglan mokuha una og library card ang usa ka individual nga gusto mo gamit sa library ug dunay bayad ang pagkuha niini. Dunay duha ka membership options. Sama sa 30 pesos alang sa library membership, din hatagag paper printed library card ang miyembro nga mao'y magsilbing pass atol sa pagbisita sa library. O di kaha 100 pesos nga membership fee diin lakip na niini ang bayad sa paghulam og libro, usa ka oras nga libreng internet matag adlaw alang sa paggamit sa IT room ug PVC library card nga dunay personal nga litrato sa miyembro. Usa ka tuig nga mapahimusan ang bayad nimo sa membership fee. Duna say orientation nga pagahimuon og lakip sa hisgutan ang mga alternatibong pamaagi aron makagamit sa City Library. Abli ang City Library sa publiko sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi ikan adlong Lunes hangtod adlong Biyernes. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.